Sugod na sa among pagbaktas patungas dito sa lugot. Kanang lugot na diha ang daghan nilang tanong na lansunis ug rambutan. Sa among pagbaktas-baktas na maagian na natong ubang mga punuan sa lansunis o rambutan ug mao na ni hinay-hinay pud tag pamuwak. Pero dili diri ang amo ang punto nga adtuan, tuwa pas babaw. Narito ang mga mubo lang nga punuan sa prutas nga makaya lang siya og katkat kalamong naagian mga tag-as kina siyang punuan na nida jud siya karit-karit dili na pwedeng katkaton kay gagmay na lang ang mga sanga. Kauban nato karon sa pagpang-harvest si Madam Judy Ann kay ingon pa siya ni pasalig na hawd kunuhay siya mukat-kat daw. So mo na nga ako siyang gikuyog kay kinahanglan gid namog mga katay kay kung wala niya ang mga laki diri wa gid mi mahitabong prutas kung way makakatkat. Kay ako po di jud ko kay balong bisan unsaon pagtudlo na ako di jud ko kay balong mukatkat. Nakita ninyo ng punuan na ingon ana kahamog ang ilahang katkaton. Hey Ginoo, perting tag-asa. Ug napad diri isa pa ka punuan nga di na pud ni makaya tan-aw na lang nila to. Kini nga time nag-istoryahanay pa ang mga katay. Og asa mag-una nga punuan magkatkat. Makalibog bang jud kay ang isa gusto didto kay medyo hinog na gidaw kay itong tamis na. Ang isa po gusto diri ara banda kay murag og sa sunod next week di lagi siya pwede mga lata mga tagtag na siya. So galibog big asa mi mag-una. Og na desisyonan nga adto dugan mi sa pila ka taas. Mulang kami nangatkat karon dito sa ibabaw kay dito ang daay tulo ka punuan dito lansunis ng mga native nga perting mga tamisa. Dito lang ginaw mi sa bubo nga punuan para di daw ingon maglisod. Pag abot mo sa taas nagkalingaw pagintawon mi og pamuwak kay sayang jud kaayo ang mga langatagak nga lansunis gipangsud taw nako og sa kubag kay may na lang timo-timoon no habang sila naguha pa sa taas. Ngano maning nasagulan na maning Tagalog kag ako ang mga storya o poli selfie tag kadali og enjoy kaayo kay gasugod na sila sa ilahang pagpanguha sa lansunis. Ako diri lang ko sa ubos maghulat lang.